Ad Gentes, pulong lilatin nga nangahulugan nga to the nations. Mausab kini ang uluhan sa usa sa mga mahinungdanong dokumento sa simbahan nga namugna atol sa Second Vatican Council nga mao ang Ad Gentes, which essentially speaks on the missionary activity of the church. Pinagi nining dokumento gipahinumduman ang tanang Kristohanong magtutuo ug sakop sa simbahan kabahin sa ilang kinaiya ug mga katungdanan. Matud pa sa maong dokumento, the church is missionary by her very nature, since it is from the mission of the Son and the mission of the Holy Spirit that she draws her origin in accordance with the decree of God the Father. Nakitang tanan ng mga binunyagan ng mga sumusunod ni Kristo, mga misyonero. Mausab kini ang tumong ug tinguha ining atong pagsaulog ug pagtimaan sa ika-500 nga kasumaran sa pag-abot sa Kristohanong pagtuo dinhi sa Sugbo. Ang tuig 2021 dili lang giisip nga 500 YOC, apan giisip usab kini nga Year of Missio Ad Gentes o Year of Mission to the World and to all nations. Nga sa ato pa giauhag nga kitang tanan mogawas sa tagsa-tagsa ka mga naandang kahimtang o mga comfort zones ug madasigon kitang mopaampit sa atong nadawat nga gasa sa pagtuo ngadto sa tibuok kalibutan. Matud pa ni Papa Francisco, ang labing epektibo nga paagi karon sa pagpaampit sa pagtuo is no longer on proselytizing but on attraction. Sa ato pa, makadali kita sa uban dili lang sa pagpanudlo, samot na ang dili pagpamugos, kundi sa pagpuyo mismo sa pagtuo nga matinud-anon sa atong kinabuhi. Mao kini ang tumong ug tinguha sa atong pagsaulog. Mausab kini ang kahulugan sa tema that as baptized Christians, we are all gifted to give.